Diarrhea outbreak sa 271 ka mga empleyado sa kumpanyang Cebu Mitsumi Incorporated sa Danao imbestigahan. Si Danao City Mayor Ramon Durano III ug Dr. Renan Semafranca sa Department of Health nagkita kagahapon aron sabutan ang mga solusyon sa maong panghitabo niadtong Pebrero 7 diin dunay ubang mga empleyado sa kumpanya ang nagkalibang ug nagsakit ang mga tiyan. Matod sa mga opisyal, sutaon karon ang mga gigikanan sa tubig human nasayrang posibleng kontaminado sa hugaw sa tawo ang tubig nga gigamit sud sa kumpanya. Si Danao City Councilor Cynthia Duterte nimando sa pagpa-clear out sa mga okupante sulod sa 25-meter radius sa mga water pump stations sa maong lugar. Tangon sab ang mga private property duol sa Danao Waterworks. Ang mga local government units sa usa ka forum kauban ang Mitsumi ambulant vendors gidiskusyonan ang mga pasidaan alang sa pagmaintenar sa kalimpyo sa ilang lugar ug aron malikayan nga mahitabog balik ang diarrhea outbreak.